Sa pagbalik sa University of Southern Philippines Foundation sa CISAFI Basketball Tournament, gisugat sila og dakong kapildihan sa UC Webmasters. Sila Kapuyan sa detalye. Gilubong sa University of Cebu Webmasters ang University of Southern Philippines Foundation Panthers sa score nga 91-69 sa main game kagabi sa elimination round sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kon CISAFI Basketball Tournament. Gipanguluhan ni Melvin Botuhan ang balanse nga opensa sa Webmasters pinaagi sa iyang 23 points. Laing upat niya kakauban, nitali usab og dili mo minus, napo ka puntos. Ang pilirong Panthers gipanguluhan ni Branford Ray Borses pinaagi sa iyang 15 puntos. Sa high school division, nidaog ang defending champion Sacred Heart School at Ateneo de Cebu Majos Eagles batok sa University of Southern Philippines Foundation Baby Panthers 68-55. Ang mga duwa sa CISAFI Basketball Games makita live sa cisafi.sunstar.com.ph/live. Leia Kapuyan, Sunstar Pilipinas.